karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Rodel, Nagdamgo ka ma? nini si Papa. Dili siya sa ospital. Iya kong dadon. Sa maimong gidamgo ma? Iya kong... Mahilak ka. Ma, saan gigibuhat sa imong amahan nimo? Ma, kiunsa ka ni Lolo Romero, ma? Ma, kailangan mo sulti ka sa tanang nakahasong nimo. Dili. Ma, Masuko nga kung amahan kung may laing mahibaw siyang gibuhat. Masuko siya. Iya kong patyon. ma, dili na makapatay si Lolo Romero nimo. Tungod kay patay na siya. Nagpabilin ang iyang dautang espiritu sa yuta sa banlot. Dili siya mobiya sa maong dapit. Mao ka na ang iyang gipanumpa. Usa? Ug Usa na, ma. Pahuway na. Rodel, wa ko mabuang. Wa ko mabuang. Ma. Tinuod ang akong gisulti. Wa ko mabuang. Makalimot lang ko usahay pero wa ko mabuang. Dad ako og balik sa Casa Albor. Ma, Kaayag sa buwan. Mingaw kayo ang bahay kung wa si Mama Mercy. Huwag magsyakit-syakit. Ma'am Sabrina? Annalisa. Nailisan na akong hapin sa iyong kama, ma'am. Salamat, Ana. Kinsigilan taon ni mo des bintana, ma'am. Wa. Nagunahon na lang ko sa mong kinabuhi ni Rodel ining dapita. Gusto ka mamati sa akong tambag, ma'am. Ha? Wa paghihapon mausab ang akong tambag, ma'am. Palayo ining dapita. Dili kaluwas ining dapita, ma'am Sabrina. Daghang daot ang espiritu ang naa ining dapita. Tao ang kriminal ining dapita, Ana. Ug siya ang gikahadlukan ako. Wa ko makasabot kung unsay motibo sa iyang pagpatay. Dunay mensahe ang katapusang gipatay. Katong Elsa. Husto ka, ma'am Sabrina. Mausab na ang niya sa kong huna-huna. Doon na siya gustong ipaabot nato. Kung nga nung mipatay siya o iyang gilabay diha sa garden. Ana? Mano ka? May nakita ka? Wa, ma'am. Maayo tingaling mupahaway na lang ka. Sige na. Lakaw na lang, Ana. Pahaway na. Tuod, bakanti ang kwarto tupad sa among kwarto. Ato na lang katuog dito. Oh, ma'am. Sige, ma'am. Nalaka ba ninyo ang tanang pultahan? Humana, ma'am. Kana na lang bintana ang imong giatubang ang abli karon. Salamat. Sige na, ako na yung mulaki ni. Good night. Good night, ma'am Sabrina. Sakay nagpaabot na mo ni Rodel ining dapita. Kangilad na gyud og reputasyon ining dapita. Musamot nga way mo taak din itungod sa kahadlok sa mga sunod-sunod nga nangamatay. Wa naman noong ko makasuhat tungod sa sunod-sunod nga hitabo. Ma'am Sabrina? Oh, Annalisa. O, balik pa ka. Bahuay na dito. Ma'am, may pakita lang unta ko nimo. Unsa man na? Ang imong listahan sa mga patay, ma'am. Uy, naunsa di ang akong listahan sa mga nangamatay ining dapita. Nga naman? Tanawa lang, ma'am. Ma'am, tanawang imong listahan.
Unsa man ang nasuwat? Mamatay ka. Kinsa man ako kahugaw og suwat anang akong listahan sa mga nangamatay ining dapita. O ako'y naabtang tao din ma'am. Sa akong pagsuod, matuog na unta ko. Pero mao ni akong naabtan og nakita. May nakasud dinhi. Hain si Carding. Unsa may isugo ni mo ni Manny Carding, ma'am? Kinahanglang masusi ang tanang suok ining baya, Ana. Oops. Hoy. Hoy. Nay tao des budiga? Hoy. Ay, minyaw man din hikateng. Lo. Kinahanglan atong maablihan ang tanang posibleng taguanan ng dapita, lo. Appear mga dagkong aparador sa pagsiksik. Ay, lo. Wah! Wa may tao, lo. Way tao ang mga aparador sa kwarto. Uway ilhanan nga dunay tao din sa sud sa bahay. Posible nga gisuwatan ni panahon sa adlaw. Posible, ma'am. Lalakba og balik ang mga pultahan. Oo, ma'am. Oh, Sabrina. Wa magyud tao suod sa bahay, ma'am. Ay, nasudan na mo ang tanang kwarto, ma'am Sabrina. Ay, gawa sa kwarto kanin nila ni Madam Mercy. Ang giitugan ni Sir Pilimon. Mao ba? Ma'am, amo bang ablihan ang kwartong tinakpan? Ayaw na. Pamahuway na mo. Ma, katuog na. Mahadlok kong matuog, Rodel. Ma, Mahadlok kong mupiyong. Kaya tinghalig magdamgo na sabko ni Papa Romero. ma, kalimtin na nga akong apuhan. Di lagi ko gustong mamati ni Papa. Kaya may isugo na sabsiyan ako. Ha? Saan ka din gisugo din mo? Ha? Sultihi ko. Kung unsay gisugo sa akong apuhan ni mo, ma. Rodel, kinahanglang magbantay ang imong asawa. Ano man, ma? Ang imong asawa ang sunod nga target ni Lolo Romero nimo. Usa? Ma, Isunod siya sa babay nga gilabay sa hardin. ma, usa ko na imo gipanulti. Mao ka na ang ako napati. Si Sabrina ang sunod nga mamatay, Rodel. Di na tinuod, ma. Bunga na sa iyong damgo. Katuog naman. Dili lagi ko makatog. Mupahuway una ko. Sige. Mugawas una ko. Mas may pa. Kinahanglan matawagan ako si Sabrina. Ma'am Sabrina, nagsige lagi kag tutok anang imong listahan sa mga patay, ma'am. Naguna-una lang ko kung unsay buot ning ipasabot ang iyang gisuwat. Ma'am, nagtuo ko nga ang mipatay ni itong Elsa ang nagsuwat ana, ma'am. Pero kinsa man ang buot ning ipasabot nga iyang patyon? Uwa si pangan nga gibutang. Mamatay ka ra ang iyang gisuwat. Buot ipasabot nga usa nato iyang gibaharan nga patyon. Unsa? Mao ka na ang pagbasa ko na ng iyang gisuwat. Usa nato nga niya sabay ang iyang gustong isunod atong Elsa. Nanawag si Rodel kadiyot lang. Hello, love? Sabrina? Okay na mo diha? Okay naman. Ngano nanawag man ka? Sabrina, nagsusilan ko. May nakahasol lang namo karon diri, Rodel. Unsa man ka na, Sabrina? Ang akong listahan sa mga nangamatay diri sa pikas kwarto, may nagbinuang. Unsay butang may pasabot? Gisuwatan ni og bahad. Unsay gisuwat? Mamatay ka. Unsa? Tinuod ka, Sabrina? O, laki, Rodel. Sabrina, panglakid mo diha. Ugma, musayo kong pauli diha. Kinsa ka ang nagbinuang og suwat sa akong chart? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig?
Maong ayaw ninyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!